man tag Bible o kumuha o kiragyapon ang Juan 1:1 guys, nag-ingon diha nga sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. Sa ato pa day guys, sa sinugdanan diay sa atong dinhi nga kalibutan, ang pulong guys sa Ginoo. Unya ang pulong kauban sa Dios. Mo ni siya. Unya Dios ang pulong. Una guys, nga ato mahinumduman sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan, ang una day pulong. Ana guys, sa Genesis 1:1 sad nag-ingon diha nga sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Tapos pinaagi sa pulong sa Dios namugna ang mga langit ug ang yuta. Tapos dili ang kuan na guys nganong giingon nga mga langit sa tupa dili kay ang kining ato nakita nga langit napa di ay langit ana nga sunod nga gitawag nga mga langit. Kining yuta usa ra ning kamugna. Katong langit nga mga langit, katong ibabaw anang kalangitan, mo nay puy-anan sa Ginoo.